Kumusta kamong tanan dinha? Maayong adlaw, maayong hapon, maayong gabi kung hain mo karon. Nagpasalamat ako sa Ginoo nga kita makatuon gihapon sa balaang pulong. Hinaot po unta nga kamong tanan ana sa maayong kamot, ana sa maayong lugar. Hinaot po unta nga dili na kita manerbos sa mga linog, sa bagyo, kay kini lisod kaayo ni sa unang panahon nakatilaw ko bagyo sa linog sa 2012. So atong isalig ang tanan sa atong Ginoo kay ang liki sa kalibutan naa sa silangan sa Pilipinas. Ang liki gikan sa Indonesia paingon sa silangan sa Pilipinas, and then motungas paingon sa Japan, and then ang liki motungas na pod paingon sa Alaska, paingon diri sa Vancouver sa Canada, ug mopaubos na pod paingon didto San Francisco, and then mopaubos paingon sa Los Angeles sa California. So mo na liki kita duol kaayo ta. So kanang liki sa kalibutan kung molihok na ang liki, so maapektuhan kita nga sa linog kay magduot-duot man na sila. So ato gyung mahibaw-an nga atong isalig ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. O ato usab nga mahibaw-an nga kita wala gibuhat nga naa ta dinhi sa kalibutan sa tibuok sa pila ka gatos kalibo ka tuig. Kita nagbisita lang din sa kalibutan. Naay lugar nga gi-prepare sa tong Ginoong Hesukristo. So kung kining tanan moabot kay balo ka nga lisod kaayo, kung naay linog, atong isalig sa atong Ginoong Hesukristo kung unsa may tabo sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga kita manigurado nga aduna kitay relasyon nga mituog, misalig kita nga si Jesus ang manluluwas mao'y makapalimpyo sa atong sala. So sa dili kita magsugod, atong hangyoon, kumusta di kamong tanan, and then diri sa among lugar gasugod na usab og tingtugnaw. Pila ka adlaw karon dinhay daghang snow sa among lugar dinhi sa Canada, dinhi sa among syudad, Regina. And ang nakamaayo kay ang mga lamok nangamatay na. So mo na nakamaayo sa winter. O kinahanglan usab nga kay ang winter namo din tingtugnaw dugay kaayo, siguro mohaman og Mayo or usahay katapusan sa Abril. So mukhang i-condition namo ang among kaugalingon og mao gini among kinabuhi sa among kinabuhi diri. So sa dili pa kita magsugod sa atong pagtuon, atong hangyoon ang Ginoo nga magauban kanato karon. Iduko natong ulo. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong pulong nga imong gihatag kanamo. Ginoo, sa mahitabo sa among kinabuhi, tudluy kami sa pagsalig kana kanimo. Tudluy kami ug hinumdume kami sa among kalisod. O Lord, hinaot pa unta kami mutuo nga ikaw kapreparar og lugar alang kanamo. Ginoo, sa among pagtuon karon sa imong pulong, ubani kami. Hinaot pa unta nga imong dugangan ang among pagtuo, pagsalig, pagsandig nga kanimo. Hinaot pa ang Espiritu Santo mao'y open sa among abri sa among kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Okay, sa dili pa kita magsugod, ako lang reminder nga ang original gyud nga Biblia linukot sa panit sa mga baka sa kanding. Karon ang original ingon ana kung magbasa sila murag maging ani sila. Pero karong panahon na daghan natang libro. Sa unang panahon talagsara ang
makakopya og Bible kay mahal kaayo na karon. Daghan na kaayo, usahay dili nato hatagag importansya, dili ganita mo basa tungod kay daghan kay na dili na importante. O karon sa mga tao usab na ani tablet, so mo na akong gamiton karon sa atong pagtuon. O so magsugod na kita. Ang normal nato nga pagsugod mao nga mag-review kung hay man tagikan. So nagtuon kita sa binasa nato sa sinulat ni Dr. Lucas. Doktor siya si Lucas, ug nagsulat siya sa Espiritu Santo nga nagagiya sa mga apostoles. So mag-review kita kung hain tagikan sa usang semana. So ako ning gamitong Bible, Binisaya, usahay dili ko maglisod ko kay di ko kay makita. So di ko nako kayo makita. So verse 9, ang pagkakabig ni Shaulo. Naibalonan kita nga si Shaulo usa ka pinakabantugan nga leader, nga teacher sa Biblia. Apan sa wala pa siya nahimong sulugoon sa Ginoo, siya gidumtan niya ang mga Kristohanon. Nga anuman nga gidumtan. Tungod kay siya usa ka Hudiyo og mituo siya nga si Jesucristo nga ilang gisermon, mensahe dili tinuod, piki. So gusto niyang eliminate, gusto niya nga dauton, gusto niya nga hunungon ang Kristyanismo, ang mga tauhan sa atong Ginoong Jesucristo. Gusto niyang hunungon ang Ginoo. Mahunong ba nimo ang Ginoo? Walay makahunong. Si San Pablo, usa ka tawo nga suko kay sa Ginoo, wala siya mahibalo. Nga gamiton di ay siya sa Ginoo aron nga ang pulong masabwag sa tibuok kalibutan. Gamiton di ay siya. So, sa dihang miadto na siya sa usa ka lugar sa Damascus nga puohon, dakpon, patyon ang mga sumusunod ni Jesus. Si Jesus nagpakita niya. Tanaw nagpakita niya sa dalan sa Damascus. Atong basahon ug unsay nahitabo dito. Kapitulo 9 ako sa basahon diri. Kapitulo 9 versikulo 3. Og sa naglakaw siya kini si Shaulo. Sa ako nag-ingon sa una sa usang semana nga ang pronunciation niya, ang ngalan niya original Shaulo. Sa ato karon mahibaw kita nga siya si San Pablo. Pero atong mahinungdong atong tun-an kining Santos. Santos siya. Kinsa may Santos. Pero anyways, si Shaulo samtang gusto usas og sa naglakaw siya og nagsingabot siya sa Damascus, usa ka kahayag gikan sa langit mikadlit pagsidlak libot kaniya gikan sa langit. Sa usang mga writings ni Shaulo miingon siya mas ang suga mas kusog pa kaysa sa adlaw nga alas 12, mas kusog pa, mas silaw pa kayo. Naigo siya ug natumba siya sa yuta ug iyang nadungog ang tingog nga nag-ingon kaniya. Nakadungog siya tingog. Shaulo, nganong ginalutos mo ako? Ginalutos, buti pasabot sa simpleng pagkasulti. Ngano nga imo kong gikulata? Ngano nga imo kong gidagmalan? Maoy na dungog niya, kinsa man siguro ni. And then, og siya mingon si Shaulo, kinsa ka ba? Ginoo, minsa, kinsa ba ka, sir? Kinsa ba ka, Ginoo? Unsay sulti? Og siya mitubag ang nagpakita.
Ako mao si Jesus nga imong ginalutos, nga imong gikulata, nga imong gidagmalan. Ako nadungog niya ang atong Ginoong Jesucristo. Nga unta dugay ng patay ang atong Ginoong Jesucristo miadto na sa langit apan nagpakita niya. Ato dining mahibaw-an nga kung gidagmalan ni Siaulo ni San Pablo ang mga Kristohanon, mga sumusunod, si Jesus damingon, imo akong gidagmalan. So kung unsay nahitabo sa mga Kristohanon, mao punay gibati sa atong Ginoong Jesucristo. Tiaw mo kung ang ginulutos, ang iya ding gihimo, ang manluluwas, ang iyang gikarate. Pwede ba na? Pwede ba na nga naay makahunong sa atong Ginoo? Si Siaulo gipili. Wala siya'y mahimo kay gipili na siya. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na siya nga mao'y magsabwag sa maayong balita dinhi sa tibuok kalibutan. Wala na lain nga bantugan nga nagsabwag yun. Nga daghang mga tao nga na-reach out, nakabig sa Ginoo tungod niya. Apan pagsugod niya, iyang gikulata ang mga Kristohanon, wala siya kahibalo nga gamiton di ay siya sa atong Ginoong Jesucristo. And then, ako mao si Jesus nga imong ginalutos. Apan bumangon ka o sumulod ka sa syudad. So, dito ato makita nga mao ni pagka-converter ni Siaulo. Sa hatred, suko siya sa Kristohanon, karon nag-alagad na siya sa Ginoo. Mao ni conversion. Mao nang nabag-o siya. Dili siya nakapabag-o siya ang kaugalingon kundi tungod sa trabaho sa Espiritu Santo. Gibago siya sa atong Ginoong Jesucristo. Ikaw ako usab, mabag-o ta aron sa pag-alagad sa Ginoo. So, then moadto na kita sa versikulo 32. Mao to'y sa verse, wala nato natapos ang kapitulo 9 o moadto na kita sa versikulo 32. Ang paragraph mingon miadto si Pedro sa Lida o sa Joppa. Mga gagmayng lungsod ni sila nga dinhay mga Kristohanon usab. Basahon na to sa versikulo 32. Magamit na ako sa akong tablet kay makita na ako gusto. Kaya sa pagkatigulang na ako, usay di na ako makita. So 32. Miadto si Pedro. Kaybalo mo guys, kaybalo mo. Ang original nga pagsulat, dili San Pedro. Kundi si Pedro. Sa tanang dapit sa usa ni anak kahigayon, miduaw siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Unsa may importante aning versikulo 32. Makayong nga unsa may importante ana, wala man na. Pero basta tanaw nato, si Pedro miadto na sa dito sa tanang dapit sa usa ni anak kahigayon, miduaw siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. So si Pedro, si Simon, nagsabwag na po sa maayong balita. Wala lang siya sa Jerusalem pero nagsabwag na siya. Maayong balita, unsa may gisabwag niya? Nagsabwag ba siya og usa ka relihiyon? Wala. Mo na itong bantayan. Nagsabwag siya nga si Jesus ang maayong balita. Nga si Jesus nagpakamatay kanato. Nga kung kita mo tuo, mo salig kaniya, aduna kita kinabuhi nga walay katapusan. Mao na balita, dili relihiyon, kundi relasyon sa atong Ginoong Jesucristo. So miadto siya. And then naay pulong ani nga importante kaayo nga mura og kinahanglan ako ning eksplikar. Basahon na itong usob ha, 32. Miadto si Pedro sa tanang dapit ug usa ni anak kahigayon miduo siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Katawhan. Makaingon mo, unsa man importante katawhan? Sumusunod ni Jesus, katawhan niya. Nahibalo ba mo
nga sa original nga pagsulat na ini, original gyud ha, Grego, kabalo mo unsay gigamit aning katawhan, santos. Akong gilantaw sa in English nga translation, sa Biblia sa Katoliko, usab sa mga Protestante, mga sikatang mga Bible. Kabalo ka ang gigamit nila, dili katawhan, kundi gigamit nila ang mga santos didto sa Lida. Ang buot ipasabot di ay ang mga sumusunod ni Hesus, dili ni ako ha. Sa panahon nila, ang sumusunod ni Hesus, santos. Mao ni una dinhi sa libro sa mga buhat nga ang sumusunod ni Hesus gihingala nila mga santos. Natingala mo? Natingala mo? Santos. Kaya itong paglantaw sa santos nga sila perfecto. Walay sala super nga Kristohanon. Makaayo og mga nagkasakit. Daghang mayong gihimo. Kuang gyud. Sikat nga tao nga Kristohanon. Apan kay balo ba mo? Ang original, ang sulti ni San Pedro o bisan ang sulti ni San Pablo, santos sila. Si Pablo gani, original, wala may musulat nga San Pablo, wala na. Ingon, San Pedro, wala na sa Biblia. Walay mitawag nila sa panahon ni Hesus nga sila mga santos. Hinunua ang mga sumusunod ni Hesus santos. So nabag-o na ang paglantaw nato ha. Okay. So ang paglantaw, so ikaw ako kung tinuod kang sumusunod ni Hesus, mga santos kita. Sa makatawa mo, pero dili ni akong pulong ha. Gikan gyud ni sa original. Mao ni paglantaw ni San Pedro ug ni San Pablo ug uban pa. Anyways, wadto ta sa versikulo 33. Dito nakita niya si Aeneas nga paralitiko nga wala makabangon sulod sa 8 ka tuig. So nakita ni Pedro, moingon lang tang Pedro o moingon putang San Pedro kay sumusunod siya ni Hesus. So, makita usa ka tawo nga paralitiko. Kadaghanan karon maparalitiko kita. Stroke. Siguro daghang mga humba ang gikaon. Wala siguro sige magkaon og utan. Wala ko kabalo pero na stroke siya. Dinhi sa mua daghang kayong stroke. Daghang kong amigo na stroke, di na kayo makalakaw, di na kayo makasulti. Maloy Ginoo nga wala pa ko ma-stroke. Wala ko kabalog sa metabo, pero nag-amping po ko sa akong pagkaon. Talag sa akong mukaon og humay o juta na akong kanon, talag sa akong mukaon og humba, pero lami kayang humba. So, kini siya palayo ta sa humba, sa stroke. 8 ka tuig paralitiko. Unsa may mitabo? Versikulo 34, unya si Pedro mingon kaniya, Aeneas, giayo ka ni Hesukristo. Busa bangon og hipusa ang imong hid-anan. Paghuman og 5 ka tuig na ayo siya. Mao ba na himo? No. Diha mibangon si Aeneas. Kalit mibangon siya giayo. Mangutana kita, kinsa may gaayo niya? Si San Pedro ba? Unsa may giingon niya? Giayo ka ni Hesukristo. So, gigamit so ang nag-ayo dili si San Pedro, kung dili ang atong Ginoong Hesukristo. Dili nato na malimutan nga gigamit ni Hesus si San Pedro. So ang nitabo, bangon dayon siya, kalit na ayo dayon. Dinhi sa akong nahibawan, dinhi na ami mga hospital, ang mga na-stroke, kung naay problema, tuwa sila dito. Ang among hospital free diri. So bisag dugay ka dito,
naay mutagad nimo na stroke din naka makalakaw o nagampo kita nga sila mamaayo o dugay ning mamaayo. Daghan pang mga massage, daghan pang mga himuon nila, usay maayo, usay dili. Pero kini karon sa ngalan ni Jesucristo na ayo dayon, mibangon dayon. Mao ni gahom sa atong Ginoong Jesucristo. Dili ni gahom ni San Pedro, gahom ni sa atong Ginoo. Nakakita kaniya ang tanang tawo nga nagpuyo sa Lida, versikulo 35, o sa Sharon, o nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Nagkabig sila dito sa atong Ginoong Jesucristo. Aduna di ay tuyo ang milagro. Dili di ay tungod nga ayuhon nga maayo para niining usa ka tawo si Inayas. Kundili adunay purpose tuyo ang Ginoo. Unsay nahitabo? Daghang nangakabig sa ngadto sa Ginoo. So ang tuyo di ay nga ang mga tao moduol sa atong Ginoong Jesucristo. Ang giingon niya diri Ginoo, si Jesucristo Ginoo. Daghang mga tao nga mobisita sa balay ninyong moingon, si Jesus dili na Ginoo. Dinhi sa ngalan lang ni Jesus, miayo sa ngalan lang. And then verse 36. Sa Jupa, lain na po sa 35. I meant to say 36. Sa Jupa, another small town, dihay usa ka babae nga tinun-an nga ginganlag Tabeta. Nga sa Grego pa nakakuan ka Grego, ang sinultian Grego kining translation nato, ang New Testament gikan niya sa pinulungan nga Grego, dili ni Cebuano. Grego dili ni in English kundi Grego. So sa Tabita nga sa Grego pa Dorcas. So Tabita, Dorcas. Kanunay siyang nagbuhat og maayo og nagtabang sa mga kabus. Nagtabang sa mga kabus. Dili lang ni kabus kundi ang sa original nga sinultian mga byuda. Kay sa unang panahon, sa panahon ni Jesus, ang mga byuda pobre kaayo. Walay bahin. So mitabang ni siya si Dorcas. Itabangan niya. Ni atong higayon na, versikulo 37, nasakit siya og namatay. Nagkasakit, namatay. Gihugasan nila ang iyang patayng lawas o gihaya dito sa usa ka lawak sa itaas. So nagkasakit, mura og dali lang ang kasakit. Pagkasakit, namatay dayon o gihaya. Ang Jupa dili kayo layo sa Lida. Og sa pagkadungog sa mga tinun-an dito sa Jupa nga si Pedro dito sa Lida, nagsugo sila duha ka tawo sa pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa Jupa sa labing madali. Yung sila, magpadala tao kay si Pedro tuwa dito. Verse 39, bosa mikuyog si Pedro kanila. O sa pag-abot niya, gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya, gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak. Og ilang gipakita kaniya ang mga bisti o mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. So kining mga byuda, gitabangan di ay ni Dorcas nga sastre siya, iyang gihimuan. Mialagad siya sa Ginoo sa iyang pagkasastre. Ikaw ug ako adunay abilidad. Atong gamiton ang atong abilidad sa pag-alagad sa Ginoo. Dili lang ang pag-alagad sa Ginoo nga adunay kay kwarta nga ihatag. Apan ang imong talento, ang imong talent, ang imong abilidad, ato ding ihatag na. Importante dahil kaayo pod nga makatabang. So mo na gihimo ni Dorcas sa buhi pa. Nagpasalamat sila. And then, gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya giinas niya ang patay. So namatay gid si Dorcas, nagampo siya. Tabita, bangon.
og gibuka sa babayi ang iyang mga mata, og sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Kining gahom ba ni Pedro? Siya ba ang nagpaayo nga o naghatag og kinabuhi nga gibalik ang kinabuhi ni Tabitha? Siya ba ang responsable? Aduna ba siya gahom? Dini atong makita nga si Pedro, silang tanan gisalawak og miluhod siya og nagampo. Miluhod siya og nagampo. Duha ka bagay nga akong explicar og jutay. Ang pag-ampo, mingon nato dinhi miluhod siya. Ang uban usab moingon gatindog. So dili importante nga ang pag-ampo nga muluhod, kundi ang kondisyon sa imong kasing-kasing. Kung gatindog ka, galokso, gaampo ka, gahigda, basta imong kasing-kasing o kinsa may imong giampuan. Ang giampuan niya, ang Ginoo lamang. Iyang giampuan, mihangyo siya. And then, pagkahuman niya pag-ampo, unsay gingon, unya, giingnan niya ang patay. Patay gyud ni. Tabitha, bangon! O gibuka sa babae ang iyang mga mata, o sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Dini atong mahibawan nga dili sa gahom ni Pedro, nagampo siya. Nga unta ang Ginoo maghatag og milagro nga iyang ayuhon. Dinhi, unya gigunitan ni Pedro ang kamot sa babae o gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo. Kay balo ba mo sa original ani? Dili ni magtutuo, kundi mga santos. Ang sa Cebuano, ang nagtranslatar sa Cebuano gikan sa Grego, ang ilang gihimo magtutuo. Apan sa in English, sa original, santos. Apan wala ko kay balongan nung gikan sa santos, gihimo nilang mga magtutuo. At tinod, gi-interpretar nila, tinuod ang interpretation. Interpretar, tinuod, magtutuo. Pero ang original, gigamit, santos. Nabulo na mo. Santos, magtutuo. Pero, kini usa sa mga challenges sa paghubad gikan sa original paingon sa English, paingon sa Cebuano or Tagalog. Usahay ang uban ilang gamiton kung unsay masabtan sa mga tao. Apan kinahanglan usab nga truthful usab sila gikan sa original unsa may gigamit. Sa original nga Biblia, kining ingon nila scroll nila, nagamit og santos. So, magtutuo og ang byuda og gipakita kanila si Dorcas nga buhi na. So gitawag ni San Pedro. Ni Pedro ang mga babae, mga byuda nga gitabangan. Hey guys, sulod mo dito sa kwarto, tan-awa ninyo ang inyong amiga nga si Dorcas na buhi na. Og dinhi matingala kita, naay akong isulti, naay akong ipa-remind sa ato. Gibuhi ni Jesus sa atong Ginoo si Dorcas. Usa ka sumusunod nga mitabang sa mga pobre nga byuda. Good atong nahibawan. Ako usab nga remind pahinumduman nga usa-usab ka bantugan nga sumusunod ni Jesus, kinsa man? Si Esteban. Ato nang gitunan sa Kapitulo 8, 7, usa ka bantugan nga sumusunod ni Jesus nga dili mahadlok nga mamatay. Iyang gisermonan ang mga reliyosong mga tao. Wala siya mahadlok pagsulti sa tinuod. Maayo siyang magtutudlo, maayo siyang teacher, gigamit sa Ginoo, apan gipatay siya.
Gitugutan sa Ginoo nga siya mamatay. Bata pa. Usa-usab si Santiago, si James, usa sa mga apostoles, gipatay usab. Wala gibangon. Gitugutan sa Ginoo nga mamatay. Usa ka tawo usab nga karon si Nabil Quresh, usa ka relihiyoso kayo nga Muslim. Na-converter siya. Nahimo siyang Kristohanon. Misalig siya ni Jesus. Gigamit siya sa pagsabuwag sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Daghang mga Muslim nga misalig ni Jesus. Apan sobra sa 33 ang iyang edad, namatay siya cancer. Usay matingala kita. Nga naman, nga kining mga tao gigamit sa Ginoo apan gikuhaan man og kinabuhi. Si Dorcas gigamit sa Ginoo. Na siya nahimo, wala ta makaibalo nga maayo siyang mosermon, maayo siyang motudlo sa pulong sa Ginoo. Apan gibuhi siya. Usay makapungutana kita sa Ginoo. Ginoo, nganong imong gibuhi man si Dorcas kanang sikat nga imong disipulo si Santiago? Imong gitugutan nga mamatay, giputlan og liog. Si Esteban, kanong gitugutan nimo nga batuhon, nga patyon? Manay lisod kay pangutana. Apan mga kaigsuunan, kini ang akong baso. Inom ko kape, baso. Sa imong paglantaw, ang dagat mabutang ba nini sa baso? Imposible. Kay dako kayo ang dagat, dili masulod sa usa ka baso. Ang imong hunahuna, ang imong brain, ang imong utok, ang akong utok, gamay lang kaayo. Dili nato mabutang ang mahitungod sa atong Ginoo. Dili nato masabtan. Daghan ta mga pangutana nga dili nato matubag. Kung kita tuwa na sa langit, di na siguro kita mahibalo unsay na itabo. Nganong nga gikuha yung anak nako nga bata pa. Apan ang Ginoo adunay rason. Si Dorcas sa dihang unsa may nahitabo, unsa may plano sa Ginoo nga gitubag ang ampo ni San Pedro. Para ba na ni Dorcas nga daghan pa siyang mahimo? Posible siguro mahimo nga motabang, mga sinina, nga makatabang, posible siguro. Apan, you know what? Unsay purpose sa Ginoo nga giayo siya atong tanawon. Versikulo 42. Mikaylap sa tibuok na ay pulong mikaylap. Sa tibuok, Jupa ang balita. Unsay na ito may tungod ni Dorcas. May tungod ni ini og daghang naipulong daghang tao nga mituo sa Ginoo. So unsa maday tuyo nga giayo si Dorcas kung atong i-analyze ni. Tungod ba nga hatagan pa siya taas nga kinabuhi? Dili. Ang Ginoo adunay plano, a bigger plan. Mas dako pang plano. Nga tungod sa nitabo, daghang tao nga mituo sa Ginoo. So mao di ito'y tuyo sa Ginoo. Nga giayo aron nga mga tao motuo mosalig nga kaniya. Usana sa mga principle, usana sa mga prinsipyo nga atong bantayan. Nga kung naatay pangayoon sa Ginoo. Usa sa mga butang nga dunggo niya nga ikaw imong kasing-kasing makapasaylo. Kay kitag ako na ay mga daghang mga tao nga nagkasayop nato o nasayop pud ta, makapasaylo ba ka?
Naibalo ba mo nga usa dunggon sa Ginoo ang atong pag-ampong atong gusto? Nga imo kasing-kasing limpyo nga makapasaylo ka. Kung dili day makapasaylo, dili dunggon. Dinhi usab atong makita nga gidungog ang pag-ampo aron nga ang Ginoo daygon. Dinhi unsay natabo? May og daghang tawo nga mituo sa Ginoo. So kini ang pag-ayo, kini ang nahitabo. Gidungog kining nahitabo aron nga daghang mga tawo nga mosunod sa relihiyon, dili aron nga daghang mga tawo mosunod ni Jesucristo. Nahibaw na nimo. Unang ang atong pag-ampo nga ang tuyo sa Ginoo maoy masunod. Maoy masunod ang iyang gusto. Kay gamiton ta niya. So usay mahibaw-an nato nga nag-ampo tag pila ka libo pag-ampo wala gidungog. Kay unsa man ang Ginoo ba ang daygon sa imong pag-ampo? Dili. And then versikulo 43, si Pedro nagpabilin sa Jopa. Og pipila ka adlaw, si Pedro nagpabilin sa Jopa og pipila ka adlaw. Uban kang Simon nga tigpatigayon og panit. Ato ning explicar og jutay tig si Simon naibalo ba mo nga ang usa sa ngalan ni San Pedro? Simon. Kining usa ka tawo usab mipuyo si Pedro dito sa balay ni Simon. Og kinsa man si Simon, dinhi atong mahibaw-an na gamayng pulong tigpatigayon og panit. Unsa man ang matingala kita, tigpatigayon og panit. Tigpatigayon. Mura og dili kay na ito masabtan kay wala kay ta maggamit niini. Pero sa ilang panahon, kanang panit, naay mga trabahante. Kay ang ubang sang sisinina nila usahay, gikan sa panit. Ilan ning ipamala, ilan ning ayuhon, o tigpatigayon paghuman maghimo sila sapatos, jacket, unsa pa nang uban. So mao nay trabaho sa in English tanner. Pero nahibalo ba mo? Kini dako kay ning diferensya, dako kay ning istorya. Sa ilang panahon sa mga Hudiyo, atong tanawon ang mga Hudiyo, ang ilang pagtuo o pagtuo ni San Pedro, nga dili sila, ang mga Hudiyo, dili sila makipag-amigo sa usa ka tawo nga ang trabaho niya maghimo og panit sa mga baka, kanding, kay nag-touch man sila, nagkapot man sila og mga patay nga animal. Dili gyud pwede mga hayop, dili ka makaadto sa simbahan, sa templo kung nagkapot ka mga patay ana. Dili ka makaampo sa Ginoo. Karon si Pedro ato makita nga wow, nabag-o na ang paglantaw. Dili di ay tungod kay ang usa ka tawo mao ni trabaho, wala niya lantawa to. Gilantaw niya nga ang kitang tanan pareho. Dili importante kung unsay imong gikaptan, kun dili unsay sitwasyon sa imong kasing-kasing. Nausob si San Pedro. Unta nagpalayo siya karon nagpaduol na siya. Wala na siya kay mutuo sa mga tradisyon sa ilang simbahan. Nabag-o na siya little by little. Na sang istorya usab sa akong nabasahan nga kung usa ka babae nga magpakasal sa usa ka tawo ug wala siya kahibalo nga ang trabaho di ay kining tanner, kining tigpatigayon og panit. Kung wala siya kahibalo, ang wedding null and void. Dili pwedeng makasal. Kay makasala man. So mao nay gamay lang istorya nga atong makita nga si Pedro na usob sa iyang pagtuo sa Ginoo. Unsa may atong himon ani? Atong mahibaw-an nga ang Ginoo
maggamit ang nga Ginoo adunay dako kayong plano nga usay dili nato masabtan apan mo salig lang kita sa iyang plano. Og ang atong kinabuhi atong isalig nga na kaniya. Magampo kita. Amahan namong langitnon, daghang salamat sa among gatunan karon. Daghang salamat Ginoo nga imo kaming gamiton sa pagsabwag sa maayong balita. Ginoo, tudlo usab kami paglantaw nga tawgon kami nga santos, dili buot pasabot nga kami super nga pagkatao, nga kami ang number one, nga kami sikat, kundili santos tungod kay kami misunod, misalig gana kanimo, misalig sa imong ngalan. Ginoo, pasaylo kami sa among mga sala. Hinaot po unta nga imong bag-uhon ang among kasing-kasing, nga mabag-o kami, nga matawo kami pag-usab. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.